Si Moises ug si Aaron nagkita kang paraon. Sa pagbalik ni Moises sa Ehipto, iyang gisuginlan ng iyang igsong lalaki si Aaron bahin sa mga milagro. Sa gipakita ni Moises ug Aaron kining mga milagro sa mga Israelita, ang tanang katawan mituo nga si Jehova uban kanila. Unya si Moises ug si Aaron miadto sa pagpakita kang paraon. Ilang gisultihan siya nga si Jehova buot ang mga Israelitang mobiya sa Ehipto sa 3 ka adlaw ug magsimba kang Jehova sa kamingawan, apan si paraon miingon, dili ako motuo kang Jehova ug dili ako motugot nga mulakaw ang Israel. Gipugos ni paraon ang mga Israelita sa pagtrabaho gayon tungod kay gusto nilang hatagan og panahon sa pag-alagad kang Jehova. Gibasol sa mga Israelita si Moises niini ug si Moises nasubo, apan si Jehova misulti kaniya, pasugton ko si paraon nga tugtan ang akong katawan sa paglakaw. Si Moises ug Aaron nakikita pag-usab kang paraon ning higayuna. Naghimo sila usa ka milagro. Si Aaron miitsa sa iyang sungkod ug kini nahimong usa ka dakong bitin, apan ang maalam nga mga tawo ni paraon miitsa usab sa mga sungkod ug mga bitin gitunga, apan tanawa ang bitin ni Aaron milamoy sa ubang mga bitin. Sa gihapon wala palaktan ni paraon ang mga Israelita. Busa kinahanglan ni Jehova nga leksyonon si paraon. Naibalo ka ba unsay iyang gihimo? Iyang gipahamtang ang 10 ka hampak ug dagkong kadaot ibabaw sa Ehipto. Tapos sa daghang hampak si paraon miingon, hunonga ang hampak ug tugutan kung mulakaw ang Israel. Apan sa mihunong ang hampak, giusab niya ang iyang hunahuna hinuon sa katapusan. Human sa ikanapulo ka mga adlaw nga hampak, human sa ikapulo nga hampak, si paraon mipalakaw sa mga Israelita. Naibalo ka ba sa matag usa ka 10 ka hampak, paklia ang panid ug magtuon kita bahin kanila. Ang 10 ka hampak, tan-awa ang mga hulagway, ang mga matag magpakita nga hampak.